Okay, mayong mudto no sab karon tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Anan po tayo manghigala? Dili atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Adlaw karon nga sabi tarong adlaw may gala. Uy, Sabado, no? Pizza 17 na kini manghigala sa bulan sa Enero tuig 2026 o padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad, no? Hapit na pong Pebrero manghigala di na pud madugay. Magkuha na po kanang mag-closing na po ng mga bata February, March. Closing na po ng mga bata, no? Lahi na ron kay medyo sayo-sayo ang closing, no? Kay mura o kuan man kanang nausob naman ang kuan kanang gitawag og number of kanabang closing sa mga bata. Dili na katong mo closing og mga Mayo, na dili na mga Abril, mga Marso pa kuan na magkuan na kanang mag-closing na. Nanado, may mundo na ka na itong tanan, nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskang panglawas, niining kamudtuhon, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, wala tanan, pero nagginawa pa. Ano, arita may gala sa itong CBCP News, balitang simbahan, niining kamudtuhon, Abbey Church, kagidubala sa mga Benedictine monks dito sa Manila, nagsaulog sa ilahang ika-100 years anniversary sa pagkatukod ni ini. Mahinduman nga natukod kining natukod o gidedicate kining mao nga simbahan sa mga munghi ni adtong January 1926. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Leo nakikita sa mga pamilya ni adtong nahimong biktima sa Crans Montana Fire. Nito bang mukan mahigala nga katubang dito sa Switzerland, no, sa Swiss Alps nga nasunog dito ang usa ka dito sa Swiss Alps ba. No, muna nga sa dako nga pagduyog ni Pope Leo sa ilahang kagulanan, nakahugom si Pope Leo nga makighinabi o makikita gyud kanila. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan o ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga pagpangalagan. Nabino ari na ta manghigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno, January 17 ang ato karon nga kini ang ato karon nga santo mao si kinsaman. Saint Anthony of Egypt, no, San Antonio sa Ehipto. Natawo siya ni antong 251 ug namatay ni antong 356, no? Mao kini gituman kini ni Saint Anthony of Egypt, no, nga kuan siya mahigala, no? Dito ni siya sa kini si San Antonio sa Ehipto, dito kini siya nanudlo dito sa disyerto. Nagampo ug nagpuasa. Dito sa disyerto, daghan ang miduol kaniya ug mihangyo sa iyahang tambag, no, kanang spiritual healing. Iya usab nga gipagpatukan ang Arianismo na damatay siya dito sa pangandaron nga 105, no? 105 ang edad ni San Antonio sa Ehipto. Usa kini siya ka hermit dong nahimong usa ka magtutukod sa ubay-ubay nga mga kanang gitawag na itong monasteryo. So karong adlaw may gala, gihinumduman nato si San Antonio sa Ehipto, Saint Anthony of Egypt. Nala, no? Padayon ta mga gala, ato dahil nga kumustahon of course ang ato ang talahorong obispo sa Dumaguete, not feeling well na ba to si obispo, masunog na uli-ulian na in town siya karon, no? Bino, arin na tayo sa mga pangutana nga atong hinahinayan po tubag. Pero nga, unsa maning Anglican Church na ba po ni sila pare? Accepted ba ni sila sa katolikong simbahan? Ang Anglican Church, mao kini ang simbahan nga gitukod, nga gitawag og Church of England, no? Simbahan sa Inglaterra. Unya, kini mao ang simbahan nga gitukod mismo ni King Henry VIII
niadtong 1509 to 1547. Of course, naapod ni sila obispo o mga kaparian, diakono, apan dili kini sila konektado sa katolikong simbahan. Gani sila mismo mipadayag nga dili sila konektado sa simbahang katoliko. Busa ang ilang mga pari dili usab pwede nga makamisa sa katolikong simbahan o bisan asang dapita sa tibuok kalibutan. Okay. Another question mga higala, no? Atong hinahinayan tapuning tubag. Padahal unsa maning gitawag o conditional baptism. Abay no, kining conditional baptism mao kini ang matud pa bunyag nga ihatag kung ugaling adunay pagduda kung ang usa ka tawo nabunyagan ba o wala. No, nga sa ato pa kung nabunyagan ang usa ka tawo nga gitagaan sa conditional baptism, invalid na ang iyahang kanang ikaduha ka bunyag. Pero kung sa tinud-anay di ay wala dili gyud valido ang iyahang una nga bunyag, ang conditional baptism maoy gitawag nato mo epekto nga siya nahimo ng binunyagan. No? Klaro? Okay na. Okay no, padayon ta sa dudaghang ikong gipamunyagan, dili man makaproduce og kuan kini bitang baptismal certificate, pero moingon nga gibunyagan sila, no? Pero walay kanang sertipiko sa bunyag. Muna nga ang simbahan nihatag niining katungod sa bunyag aron nga mawala ang pagduda kung matud pa wala siya bunyag. Muna gitawag sa in English og conditional baptism. Okay. Father, pila man gyud edad sa pwede na nga mangugos og bunyag? Ang tubag ni ana 16 anyos pataas o nakumpirmahan na og unya nakapangalawat. Dili pwede nga ang inahan rapod maoy mamahimong maninay o maninay sa usa ka kining gitawag nato og bunyag sa bata. Sa Canon 874, dili pwede nga dili katoliko ang mohimong sponsor sa bata, no? Pwede nga mahimo ra siyang witness pero dili gyud as sponsor. So aduna gyud katoliko nga mo sponsor. So for example, pabunyagan nimo ang imong mga anak, and then ang imong anak unya ang imong mga nangugos puros gyud lain nga mga kining gitawag nato relihiyon. Tubag niya na walay sponsor tong imuha mga anak kay ang kanang ang pwede ra nga mamahimong sponsor sa bunyag katoliko ra man gyud. Pero naa sila mahimo ra silang witness sa bunyag, nga maka-witness sila nga kining bataan na bunyagan gyud, no? Dili walay no doubt about that. Pero dili sila matawag og maninoy o maninay. Okay? Pwede ra ba nga bunyagan ang bata sa katolikong simbahan bisag dili musugot ang ginikanan? Dili pwede. Panalitan ha. Dili pwede nga kana bang ang mga apuhan, ang apuhan mga katoliko unya ang ilang mga anak na malhina og laing relihiyon, unya kawaton ra sa apuhan og pabunyag ng iyahang mga anak sa katolikong simbahan. Ang tubag niya na invalid, dili pwede, no? Kinahanglan gyud nga aduna gyud sa Canon Law 868 nagkanayon kini. The parents or at least one of them or the person who legitimately takes their place must consent. Sa ito pa kung kanang person so legitimately takes their place, muna na ang mga lolo o lola kung ang bata kikuan na kana bitawng gibiyaan na sa ginikanan kay nangaminyo og lain panalitan kanang mga pinaangkan ba, no? Mga pinaangkan unya ang amahan wala na, of course kay gipaangkan raman nya ang inahan pod tuanas Amerika gibilin ang iyang anak nya walay bunyag. Ang tubag ni ana pwede na nang bunyagan kay kuan naman na legitimate person who takes the place of the parents, no? Nya mo consent gyud doon na gyud pagkasunod. Klarohon na to ha.
nga panalitan kanang ang inyong anak, ang inahan sa bata o ang bata pinaangkan ra. Unya pagkatao sa bata ni gibiyaan tapos inahan sa apuhan. No, unya ang apuhan nalay nagatiman sa bata. Pwede ba nga ang apuhan nalay mo pabunyag bisag wala diha ang ginikanan? Ang tubag ni ana, pahibawon gyud ang ginikanan. Pahibawon gyud. Ana bitang may consent gyud ba? May consent. Og pananglitan pa der og patay na ang ginikanan. Ang kato na lang legitimate person who takes the place of the parents. Mo na lang mo consent ana. Klaro? Sige ha. So, pangutan na rin niya mo sa inyong kura paroko. Video na libog-libog mo kamay. Ala no, padayon ta sa atuang mga ginagmayng mga pagpanudlo. No? Whether an infant of a Catholic church of Catholic parents or even non-Catholic parents are baptized licitly in danger of death even against the will of the parents. So sa ato pa, kung ang usa ka bata, no? Ang usa ka bata naabitaw sa kanabitaw in danger of death, panalitan sa hospital, no? Panalitan sa hospital. Ang bata nagungaw sa kamatayon, pero ang ginikanan dili Katoliko. Unya ang nurse, ang attending nurse moingon kay Katoliko man siya, kanang moingon siya nga murag hapit delikado naman ning bata ang makabsan sa kinabuhi. Pwede ra kita nalay mo bunyag-bunyag ana. Tubag di ana pwede, no? Kay motud pa dire, no? Sa Canon 868, an infant of Catholic parents or even non-Catholic Catholic parents is baptized licitly in danger of death, even against the will of the parents. No, pananglit mabalihin na siya og laing relihiyon unya na sayod gyud tang nabalihin mga pwede na ba nga mo issue ta og pwede na ba unya mangayo palitan ba ang usa ka tawo ba ha? Ang usa ka tawo nibalihin naglaing relihiyon unya gikinahanglan ang iyahang baptismal records, baptismal certificate ba unya mangayo sa baptismal records ato bang tagaan? Ang tubag nga na tagaan, no? Buko ang gid siya kanang tagaan lang ginan nato kay pwede man na siya nga mo file og complaint para ang korte aron ma-issuehan siya og baptismal certificate. No, klaro kay basin ba og doon na ba pod ba mga secretary nga moingon nga di nakakatagaan kay di bali hinago kag lain relihiyon. Adto pangayo didto sa imong bagong gibagyagang dili na pwede. Kinahanglan nga imog yung tagaan kay matud pa sa bamalaod, no? Mo issue jud ta kay may katungod man siya kay iya man ang record, no? Kung dili pwede na siya nga mo file og complaint para ngadto sa korte aron ma-issuehan gud siya og baptismal certificate. Okay, klaro, last na lang ta mahigala ha. Sa may laing pangutana din ha, question, kung dili ta makasimba og usa ka Domingo, mangumpisal pa bata para ber makapangalawat? Yes, kinahanglan nga labi na gyud kung ang imuhang hinungdan nganong wala ka makasimba, no? Dili valid, no? Panalitan di ra jud ka ganahang musimba kay mura og kanang gitawag og masakit di ra jud kaganahan ang tupag ni ana pagkasunod Domingo kung mangon ko ana ka musimba na ka unya gusto kang mangalawat kuan gyud usa kanang pangumpisal usa gawas dagay og valid ang imuhang wala pagsimba, no? Pananglitan wala ka makasimba tungod kay na hospital ka, pwede na siya, wala na siya problema. O baka wala ka makasimba tungod kay nagbantay kag pasyente, pwede na siya, no? O pananglitan o wala ka makasimba kay na stranded ka sa usa ka lugar nga
Pati na baha ba niya, di ka makalabang. Pwede na siya. Pero ingon nga wala radyo ka makasimba, kaya tinangag radyo ka, ay dili, para bir ka mga lawat, kinahanglan yun kang musimba usang. Makasimba mga mangumpisal usang. Klaro? Nala. Last na gini. Pader, akong bana o akong mga anak, dili musimba, unsa may mayong buhaton. Abi no, si Santa Monica, dunay gihimo, anak. Kabalo ka, kung siyang gihimo, nag-inampu ay yun sila, tamat ginhawa, si Santa Monica, yang mama, no? Perting inampo, yun taon sa iyang inangan nga si Santa Monica, no? No, muna nga, pray for them, ragyod. No? Wala, dili ayaw sige og wild din na si mga mga kay musamot na hinuo nagdili manimba, no? Klaro? So sundara ninyo si Santa Monica, no? Kabalo mo kisa na Santa Monica, una siya ang inahan ni San Agustin, no? Yan nabalaan niya ang iyang anak. Ganun di balhin naglaing relihiyon, Manichaeism, pero sa dihang giampo kini ni Santa Monica sa kinasing-kasing gayon, di balik nagsimba ang iyang anak. Okay, klaro? Bueno din nila sa takutob, ha? Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagakom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang katikises. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa langan tangalan sa atong talahorong obispo. Maayong mudto, Pilipinas.